trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ang doktrina sa Santissima Trinidad maoy pinakalintunganay sa atong pagtuo. Ang pulong Trinidad dili makita sa balaang kasulatan, apan pinasikad sa kasinatian sa pagtuo sa katawhan sa Dios, ang simbahan nakamugna sa maong doktrina. Gipadayag sa Dios nga siya isip amahan ang magbubuhat sa tanang butang, isip anak ang manluluwas sa tibuok kalibutan, ug isip Espiritu Santo ang tigbalaan sa tanang tao ug tanang butang. Usa lamang ug managsama sila sa kinaiya, gahom ug himaya, apan managlahi sa ilang papel ug relasyon diha sa walay sinugdanan ug walay kinutubang gugma. Kitang tanan, isip gimugna sa Dios, sumala sa iyang dagway ug kasamahan, nakaambit sa patik sa Santissima Trinidad. Nan, walay tao nga mabuhi sa iyang kaugalingon lamang. Kita gitawag sa pakigambit ug pakiglambigit sa atong isig katao diha sa paghigugma. Palihog manindog ug daygunta ang Dios sa iyang pagkasiya. Let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His table to partake of His grace. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Naigsuon, kung Dominguha, sa ulog nato ang solemnidad sa kapistahan sa Santissima Trinidad. No? Huwag ka na, pulong bastong simbahan mo, ang gugma sa Diyos ka nato. Gugma. Tungod ng gugmaha, yung siya, nga kita nga mo ambit sa gugma ni Kristo sa itong kasing-kasing makatagamtam sa panalangin sa langit. No? Sa itong ikinahanglan. Labaw sa nan, makatagamtam sa gugma sa Dios. Abli ito kasing-kasing, gusto na ito itong mga sala. Nakano maanda kita sa pagsaulog ng Santos nga misa. Cristo,
Kaluyan ta sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluan na itong mga sala, darong adtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos ito sa sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa mahal, dawatan ang pangatuyo. Himaya sa Diyos ito sana amin. Kay ikaw ang santos, ikaw na Mag-ampo kita. O Diyos nga Amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuoran ug sa Espiritu sa kasantos, nganis kalibutan, ipadayag ka kanamo mga tao sa imuhang katingalahang mga misteryo. Ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad, pagsimba sa iyang kahiusa diya sa gahom, sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kaalam, una sa tanang gibuhat sa Ginoo, sa wala pa buhata ang kalibutan. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa mga panultihon, atong paminawon. Mao kini ang giingon sa kinaadman sa Dios. Una ako sa tanang mga binuhat sa Ginoo. Ang una sa iyang mga gimugna. Gibuhat ako niya sa sinugdan pagayod, sa wala pa buhata ang kalibutan. Nahimugso ako sa wala pa'y mga laod, sa wala pa'y mga tubod sa tubig. Didto na ako sa wala pa ang kabukiran o kabungturan, sa wala pa buhata sa Dios ang kalibutan ug ang mga kaumahan. Bisan gani sa wala pa'y yuta, didto na ako sa pagpahimutang niya sa langit, sa paghikyad niya sa gitagbuan sa langit ug sa yuta, latas sa kadagatan, sa paghayhay niya sa mga panganod sa langit, sa pagpabuhagay niya sa mga tuburan, sa kalawran ug sa pagsugo niya sa mga tubig sa dagat,
sa dili paglapas sa ilang utlanan. Didto na ako sa pagbutang niya sa sukaranan sa kalibutan. Tupad ako niya, maurag arkitekto ako. Ako'y maglilipay kaniya adlaw-adlaw. Malipayon ako kanunay uban kaniya. Malipayon ako uban sa kalibutan ug sa katawhan. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo, among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Sa pagtanaw ko sa imong kalangitan, ang buhat sa imong mga tudlo, ang buwan ug ang kabatuunan nga imong gipahiluna. Unsa ba ang tawo nga nanumbaling kaman kaniya? O ang anak sa tawo nga nagtagad kaman kaniya? Imo siyang gibuhat nga ubos lang ug diutay sa mga anghel. Ug imo siyang gipurong-purungan sa himaya ug kadungganan. Gihatag mo kaniya ang pagmando sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanan, ubos sa iyang tiilan. Ang tanang mga karnero o kabakahan, oo, bisan ang mga mananap sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug ang tanan nga nagalangoy sa katubigan. O Ginoo, among Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Ang Dios naghimo kanatong matarong. Tungod niini, aduna kitay paglaom nga makaambit gayod sa iyang himaya. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Atong paminawon. Sanglit,
gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon. Og nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong mapailubon. Ang pagpailob makapahimuot sa Dios, ug ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Kining paglauma dili gayud mapakyas, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon siya mga tinunan, daghan paunta kay ako igisulti kaninyo. Pankaron dili pa kamo makatugkad niini. Painig-abot sa Espiritu sa kamatuoran. Tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kagulingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kaya niya kanako mo'y iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan, ako busa gingon ko na, nadawaton sa Espiritu ang ihatag ko kaniya o isugilo niya kini kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, espesyal kaning Dominguha sa atong simbahan. Kaya ito mga gisaulog ang solemnidad sa kapistahan sa Santissima Trinidad, ang sentral o kauyukan sa pagtulunan sa simbahan, no? Sa pagtuo, sa atong pagtuo. Usab sa ulog sa nato karon ang tawag nato Father's Day, no? So atong iampong atong mga amahan, no? Living or dead, lipa ang living kayo o undead, no? Kaunta sila, panlanginan sila sa Santissima Trinidad. O din sa paniningan sa amahan, aron kanunay silang taga-agmayng panglawas, no? Pagbayo panginabuhi, panlinginan sila sa anak, aron sila unta mahalayo sa mga gitawag nato mga tintal, no? Maluwas sila gikan sa mga tintal sa pagkadautan, no? O unta langinan sa Espiritu Santo ato mga amahan nga giyahan sila intawan pag dumala sa pamilya. No? Let us pray for our fathers. Salamat kayo sa mga amahan. Wa natong ampos sila karon. Also in a personal note, espesyal ning Dominguha sa Nago. Tungod kay ako sa gisaulog ako ang feast day.
fiesta mag Santisima Trinidad doon, niya ako nga Trinidad man. Dili. Unang na-feast din ako. Doon na ba yung istorya? Nga, nung ko rin panahon nga, nireklamo na dyan ko sa kong mama Kaya, nga nung ginganlan man ko, wala ko kasabot ba? Nga nung ginganlan man ko rin yung Trinidad in town Nga man nagbabae. Yan na, anak ko kay bisag kinsa mga tala sa hungan, yung ko Trinidad, yung ko, ha? Bisag tindira. Bisag unsa, di ba na, murag, sabok ka na ko ba? Reklamo na ko ba? Usa, man nga naman, hindi mo kong giganlan ng Trinidad ang taon na. Kasi mama, talaga God, ay sabah sa magsuon ni mo, ha? Nga lang kag Trinidad, to kay ikaw, mao kay pinangga kay kasi mong amahan niya, okay, favorite niya. Muna pong niya. Naliwat kay ka niya. Munang gi-junior ka niya. Trinidad sa o papa Trinidad ang dosad. Trinidad. Munang gi-junior ka niya. Nakadungon ako ang rasonan na ikaw. Nalipay lang ko. Bahala kanang Trinidad Basta ibaw na ko nga nung kiningana, gihatag na ako tungod kay doon na ni pagmahal o pagpangga. What matters is ang kahulugan sa nga nung ginganlan ko ni ana. Happy na lang ko ni ana. Pero nagdibog yapon ko. Nga nung man mas mga aigsaba. Ay, nasakpan ako kadugay. Kaya di lang ako, hasta isuon akong tanan. Kasi tayo sa nagisuktian, nga, yun na lang mama, ikaw no, pinangga kay papay mo, paborito ka kaliwag kami di ay ito nagisuktian. Well, di ito rin mama. Mga isuon, atong gisaulog ko sa bahan ang gitawag itong fiesta or ang kasulugan sa Santisima Trinidad. O hibaw ta nga kini misteryo kini dili masabtan, no? Pupa sa anghel nga to ni San Agustin ingon siya ang ina niya nga ay Agustin ay nagtanto dihagtug ka sa Ginoo kay di na masud sa imong utok kagamay ang Ginoo sa mga di masud nimo ang tibok dagat o sa kalungag. You cannot just comprehend and understand God. Di na mo na masabtan gyud siya kun imong tugkaron. Pero ang ato ang inahang simbahan, sama sa akong inahan, nagtudlo ka nato, na kining Santisima Trinidad di ay mauni ang gugma sa Diyos ka nato. Ang Santisima Trinidad di mao, ang Ginoong nag-ingon ka nato, you are my favorite son and daughter. I love you. I love you. Favorite ka. Kay pinangga tika. Mao din ni mensahe. Sumasimbang nagtudlo ka nato. Kay ang sila ang gugma sa Dios diha ka nato. I love you, Dios. Kaya I love you. Wa ka kamitiko ni ana. Naa diha ang meaning sa sensitivity sa ato ang kinabuhi ba. Gugma sa Dios. Kanang I, for example, maga usap kun imo nang kumanadungan sa Biblia. Mo man ang Ginoong Dios nga amahan ba? Kaningon ni Moses, I am who am. I. Mura maingon sa ang amahan na siya ang I ba? Kaningon ako ang amahan, ako ang Dios nga amahan nga nagbuhat kanimo, no? Nagbuhi kanimo, nagatiman nimo adlaw-adlaw sa panginahanglan sa kinabuhi. Ako kini. Naghatag nimo kinahanglan sa imong kinabuhi. I. Love. Oh? Mo ni siya ang gitawag tog ang Dios nga anak, the second person of the Trinity, Jesus Christ. Nga mo ang gugma sa Dios nga ni-share niya ni paambit sa iyang kinabuhi. Iyang kinabuhi haron lang nga ang iyang kinabuhi nga gihalag kanato ang ato ang kasalanan malimpyo mabalik ta sa Dios.
halad niyang kinabuhi nato aron kita makatangkon og tunay kinabuhi. Unya kining you sa I love you, ang you mao kini ang Espiritu Santo nga naa kanato sa tagsa. In each one of us is in you. Naa nimo, nag-uban kanimo sa imuhang pagpanaw ning kinabuhi-a. Ang presence of God in you. You, the temple of the Spirit. You, ang Espiritu nga naa diha kanimo. Mao ni siya ang gugma sa Ginoo diha kanato. Ya, di lang mga igsoon. Labaw pa ni ana, no? Sa tinatawag inahang simbahan, kadi ay sa timas sila di ay kini, no? Gugma sa Ginoo kanato. Di lang kini gugma sa kanato. Mo di ang gugma sa Ginoo nga naa kanato. Kadi ay gimahal ta sa Ginoo, nagibuhatan niya nga liwat yung takay niya. We are made into His image and likeness. Isa ko si tsura nimo, deep inside you, naan nimo ang dagway sa Ginoo. He's there. Naan nimo. Liwata sa Ginoo. Kunya, batyagang gini mo na mga igsuon. Batyagang gini mo. Mabitaw sa ato ang pag-ampo na to sa opening diya sa to sa misa, nag-ampo kita. Masalamat sa Ginoo ba? Nga siya, iyang gipadayag, no? Iyang ang Amahan, ang Anak, ng Espiritu Santo, iyang gipadayag diha kanato, iyang kaugalingon, diha sa tuang kinabuhi. We could experience the Blessed Trinity in our lives. Na the presence of God and the power of the ang gahom sa Santisima Trinidad. Mamalungin ninyo niya, malungan ninyo niya. Daghan may kadungog sa mga tao, no? Sa atong ato ang how do we relate sa ato ang Ginoo ba atong pagtuos Ginoo? Tanaw how makita niyo ba sa ilang pinultion ba without realizing this ba? Na di ay connect God is in them. Diha silang pagtuo. No? Dihay nagpamisa na ako. Thanksgiving Mass. Kini-graduate ang iyang anak sus with honors pa gyud. Pero lingon sa Lord, pasalamat jud ko ani ba. Kay God has been good to me. Ang anak tanan naka-eskwela na, nahumana. Niya among may ang pamilya, may panglawas, may pa ang ginabuhi. Everything is doing well. We have all the blessings in the world. No? Pasalamat mi. Kay kanakaamgo jud ko nga kini nahimo ni tungod sa kaayo sa Ginoo. Tungod sa kaayo pagpangga sa Ginoo. Everything is grace from God. Muna grateful kay siya. Grateful kay siya sa Ginoo. Realizing that everything comes from the loving care of God. Tanawa na ang realization ba? The care of God. The care of the Father. Daghang kayo nakadungog yun. Sa ako ang mga pastoral work ba? Na ay mga magtiayon sa kaminyoon ba? Has gone from bad to worst. Diha gyud usa ka babae nga ang ako ang pamilya ingon ini na nagbuwag mi sa mambana. Ang tanang anak di anako. Ako na panginabuhi, ako na tanan, ako na labad sa oo. Ingon siya. Pero anyway, kung pa niya tabangan mo sa Ginoo ni ba? Tamo gyud Ginoo. He has always helped me. I know nga siya mutabang gyud nako. Munang kaya ko ni. Kaya ko ni because I know that God will help me. Okay, so can you not see the power of the Holy Spirit, the power of sa atong Ginoo, no? That saves us. May amigo kong pare, nagkaroon good, nagbalhinan na ng mga pare ko, na mga assignment ba? Na mga assignment niya. Usas pare, ang amigo na ako, batanon pa, sus, pakita niya sa assignment, wala siya kasabot, wala siya mag-uol, wala malipay, naglibog siya, panguyawan siya. Yung sa pasilan, karang, kaya ba ka no? Naisa kahingawag yun. Kaya ba ka no? Nga,
Kini ako ang team, ang grupo, magkasabot baka hindi mag-away, no? Kadaghanan mag-away ra ba gyud? Bulaka na siya, magkasabot baka no? Ya makaya di yung apprehensions ba? Nalipay siya sa assignment, pero nag-goal siya nga, would I? Siya resulti na, siya hatag solusyon. Kaya siya, pero nagbawa man ko ba? Ever since you know. Kaya siya, ingat po pa niya, when God brings you, no? When God brings you to something, He will see you through it. When God brings you to it, He will see you through it. Kung ang Ginoo mohatag nimo, ining tahas, tagaan yung sa grasya niya, nga makaya nimo, the strength, the wisdom, in His time, nga makaya nimo ang responsibilidad. Mag-ubang ginang grasya kanimo, sa mag-ubang ginang Espiritu Santo diha kanimo. Wa ka ka-realize mga igsoon, ang man of faith, naagyon nimo sa imong ordinaryong kinabuhi, imong ipadayag yun, ang presence of God, the Father, Son, and the Holy Spirit. You are, is operating siya. Nga naaday Ginoo, no? Naaday Ginoo. Sa atong kinabuhi, nga murag amahan, inahan nato, nga kanunay, nag-atiman ka nato. Sa atong kinabuhi, naagitay di, murag, naagitay di ay kitawag to a friend, no? Igsuon and a friend nga ready to help us, no? Selflessly. Tadi ay sa to ang pagpuyan do ni Ginoo di ay gyud. Nga murag sabay-bay ka nato, companion diha nato to show us always the way. Na come to think of it, ang Espiritu Santo is in us. Basta ipagawa sa ang pagtuo, naan nimo ang Ginoo, temple of the Spirit ka, and with faith, it is a power that makes your life blessed. Di masabtan ang sa Trinidad, pero we cannot exist without it. So faith. Giingon, atong simbahan, maunihang simbahan, nga kini atong sa Trinidad, mauna siya gitawag na itong ang dagway na ini ba? Mauna dagway, a model, no, of the family, a model of Christian community. Tungkol kasi sa Trinidad God, mauna nang gitawag itong dagway na mo pa naghiusa diha sa gugma. Father, Son, and Holy Spirit, with the love, usara ka, Ginoo. Mauna sila model of a family or Christian community. No? Na, like for example, atong pamilya agad. No? Ang Holy Trinity should be the model na ginay panagiusa, diyas magigugmaay. Kung kini ba, kasabot na ka diba, mauna sekreto to, ang ato ang pamilya gyud nga, mahimog yung idea family ba. Kung people there try to be always united in love. Una, importante juga ang pamilya no ba kanang bitaw they pray together, they eat together, they share their problems together. Okay, kining togetherness ba, kining bonding nila ba in love? Mauni ang Blessed Trinity is really in the family. Is operating in the family. Kan Domingo ha di ay atong Sabto ni deklarar sa simbahan sa tibuok yung Archdiocese sa mga obispo is BEC Sunday. BEC Sunday. Ang Trinity Sunday is BEC Sunday. Ang Kristohanong katilingban ba? No? So katilingban. As a model, no? Of course, again, makita nimo ang BEC kung naadihay unity in love. Mamugyan po na siya. No? Sa parokya na, for example, o sa mga parokya, one way of sa ulugo ni ini, ilang mabuhat sa agape. Kana agape ba ito? Ba mo na nga, marubag, after praying together, atong buhaton, mauna nga, mga unta, magdakag baon, ang baon nimo, duwan para imo +1 kay para sa uban. So, naanang sharing, no? And caring. Nanan para giusa. Muna kita tug agape atong buhaton. Muna gamay dagway na sa Kristohanong katilingban, no?
the sharing and the caring. Nandun ko sa busan meeting ako sa mga chapel leaders, mga kapilya, din ko nga, kung sa mga inyong kapilya, may BEC mo diha. Ang nag-report po sa evaluate sila, may BEC mi, ano man, kuno kay doon namin prayer meeting, Bible study sa mga chapel, tungod kay doon may cooperative na mo dire, kay mga matay, magtinabangay mi diha, tanan, na ang silinganay, daghan sila mga istoryahan. Naminaw ko lang ko nga, all of this ba, it's part of it, no? Pero ang BEC, naagi na sa itong way of life, naagi na sa kasing-kasing sa tao. Nga kung ang kita dihang tanan, sa itong community, for example, ato lagi tumanong ang sugos Ginoo pahigugma sa Dios labaw sa tanan. Yato pa kita pinagis pahigugma sa isig ka tao. Kung ato ang i-practice na ganing principle, lagi sugos Ginoo ba gitugo niya ba, higugma ay ka mo sa ako na higugma kaninyo. Mga igsoon, anywhere, anytime, matugod yun ang Kristohanong katilingban. And then there, niya na panahuna, mahimayaon ginato, mahimayaon ang Diyos. Diyos Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Diyos, Amahan magagagahom sa tanan. Magbuhat sa langit ug sa yuta. Kang Kristo yang anak nga bugtong, Ginoo nato. Ipanangko sa dalang sa Espiritu Santo. Yan ang ni Maria nga Birhen. Sagi-sago ni Poncio Pilato. Ginasasagro sa matay, ginubo. Ikunsa sa mga minatay. Ito kalaw na banhaw. Isa ka sa langit. Igaling ko sa tuo sa Diyos, Amahan magagagahom sa tanan. Ika dito mabalik siya. Abang sa buhay o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo. Sa Iglesia Katolika. Kambitan sa mga santos, pasayduan sa mga sala, mga sa lawas, kinabuhing tayo. Amen. Maraming kita karon sa Diyos Amahan diha sa Espiritu Santo, pinagi si Kristo ang bugtong anak. Sa matag pangamuyo kita moingon, Santissima Trinidad, luwasak kami. Santissima Trinidad, luwasak kami. Nga ang tibuok simbahan ug ang mga pangulo niini magsangyaw unta sa maayong balita ug magpaila sa atong Dios, ang Santissima Trinidad. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasak kami. Nga ang mga lideres sa atong nasod makakat-on unta sa kinaiya sa Santissima Trinidad, ang hingpit nga kahiusa ug pagkapatas sa matag usa diha sa ilang pagpangalagad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasak kami. Nga ang Santissima Trinidad maglig-on sa matagbanay ug hugpong sa katilingban nga mahimong komunidad sa gugma. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasak kami. Nga pinaagi sa balsamo sa Espiritu Santo, ayuhon unta sa Amahan ang mga sakit sa katawhan sa ngalan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasak kami. Nga si Monsignor Teofilo Camumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasak kami. Nga ang mga matuhong nangamatay, makaambit na unta sa hingpit nga kahiusaan ug himaya sa Santissima Trinidad. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasak kami. O Diyos nga Santissima Trinidad, luwasa ang imong mga binuhat ug santusa ang imong giluwas pinagi ni Kristo ang among Ginoo.
Amen. Mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa tangamahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkain pangmaya sa yamanan, para usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. Santo sa Ginoong Diyos namo ang pinaagi sa pagsampit sa imong ngalan. Kini mga halad nga among pag-alagad. Pinaagi nihimo ang kami katunoy gayon nga gasa alang kanimo. Kini among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Santos nga Amahan, Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang igmatarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay kauban sa imong anak ug sa Espiritu Santo. May usa ka Dios, usa ka Ginoo, dili sa usa ka persona, kundi dili sa Trinidad nga usa ka kinaiya. Kaya ang gituoan gud namo mahitungod sa imong himaya, nga gipadayag nimo, mao sa among gituhuan namo, mahitungod sa imong anak, ug sa walay kalainan, mahitungod sa Espiritu Santo. Aron sa pahayag namo sa matuod nga walay kinutubang pagka-Dios, simbahon namo ang tulo ka magkalilaing persona, ug sa usa sa ilang kinaiya, ug sa kasamahan sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayeg sa mga anghel, mga arkanghel, ingon man sa mga keruben ug serafin, na sa walay kunong nagtuaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon. Dios
tuburan sa ng kasantos, padala imong espiritu o pagsantos ng mga gasa, para mahimo kinialang kanamo, lawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Samang paagi tapos ng panihapon, mikuha sa kalis. Pasalamat na pag-usab og midayeg, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Ang dugong gigula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat na kaniyo paghandong. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandos kamatayon pagkabanahon ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tug kay imo kaming giisip. Nga ngayang mga tubag mo alagad kanimo. Himuang kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung lumigin mong simbahan sa tibok kalibutan, mahimpit kami sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa Jose, among obispo sa tanang mga pare. Hinuyo sa mga igsuong nangamatay. Malaumon nga banhaw sila, ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala kami sila pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanang makaambit kami sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, sa tanang nakasantos nga nakatuman sa imong kabubutan latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kaniya magkagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa itong Amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos.
rason sa tanang daotang hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy malikay kami sa kanunay malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo ng mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawang mga sala ko rin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubot, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko rin manaa kaninyo. Kita panag-inig suunay. Kining kuriyo sa Dios gawag tang salas kalibutan mula ang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo.
Mag-ampo kita. Makaayo unta namo ang lawas o kala Ginoong Diyos namo. Ang pagdawat nining sakramento, ang pag-ila sa Santissima Trinidad, sa usa ka lusahong kay usa sa tatag sa kapersona. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, idawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Itudlong diritud sa pailog, diyas kasakitan. Duga ang pangamuyo na among gihalad alang sa masakiton. Tinawag na nag-antos tungo sa sakit ug balatian. Magkambong ang gipili siya, pero mahimong santos. Ang iyang kasakit, niyo sa kasakit ni Kristo, alang sa kawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa mga Ginoong Kristo, imong anak, nga buyog hari uban kanimo diyas kay usa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahanturan. Amen. Atong pasalamat sa atong donors and sponsors, mass participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers. Ato ang pasalamat sa choir, Brothers of Pedro Calungsod Choir. Atong offerers, Anon Artiga ug Saring Artiga. Atong pilgrims, Archdiocese CWL. No? Ang charismatic group, Tabunok, led by Marilyn Lacunas. Our World Apostle of Fatima, Talisay Chapter. Okay. Ang Ginoo man na kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. God loves you. Tapos na ang misa dahil yung kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Oh, bless the Lord, the God of our salvation, rock of strength and a refuge sure. Oh, bless the Lord, the God of every nation, over all the earth. Atong topic, Nor, ang pagpanguros, sign of the cross. Kanang matouch kay ko sa mga drivers, kay usahay, dili ba kay ko attentive ba? Nya mo agi sa simbahan di agi deg simbahan, nya makakita na lang ko sa driver nga manguros. Karon gi sa ulog nato ang Santissima Trinidad, no? Happy Feast Day, Monsignor. Nindot kay to yang giingon, ura kog nahigmat ko pag ingon niya nga precisely karong pag-celebrate pag sa ulog nato ining Santissima Trinidad, it's really the word I love you. Nga ang Ginoo moto nga nakahatag ko, wow, beautiful kay manguros gay ko, moingon ako nga I love you. I was so happy kay sa pagkakaroon lang nga nakakuan ba orag deeper gyud ang meaning, Nor. Mo na nga happy jud kay ko. Yes. Happy nga kanang safe gyud basta mo tawag na gay ko making the sign of the cross. Safe gyud kaayo akong paglakaw. Gani dunay usa nako ka pag umangkon ingon din siya. Tiya mokuha koron og exam ingkodong ayog diretsog answer. Bow your head, pangadji, make the sign of the cross, sampita ang Diyos Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo nga naghatag aning mga gasa. Nga siya unsang gasaha di ay tiyain ko ang gasa sa knowledge, kaalam, understanding, pagsabot ug presence and peace of mind. Haron kanang lamdagan ka. Murag sayon. Murag nasulti na ni mo tanan. Unsa mo ito pangutana day Monsignor? Ako ipangutana ni Monsignor. Unsa gyud kaha ang kinungdan kana bitaw do na kay kasukan ikasugap edi ka nga Jesus Maria e Joseph. Nag-sign of the cross ingon siya Jesus Maria e Joseph. Is that expression or what? Nya nag-sign of the cross ra ba siya, sister? Ang panguros is a prayer. Shortest prayer kinabubuang pag-ampo.
Once you make the sign of the cross, pag-ampo na siya. No? So pag-ampo na, maampo kita ni ana, ato na sa Ginoo o ato pangayoon ang maayo. Muna nga, makaling mantikod ba ka? Tanawan na mga akyat bahay o. Una mo mangawat, manguros. Basi di mahog. Pero mga panguros nga out of place. Yeah, question kay ko ng panguros ng mga driver. Kay kuya kay ko na ba? Either nanguros na kay one eye break or kung manguros ka, ma-distracted ka, kuyaw ka yung mabangga no ka. No? Pero murag nindo tanaw no nga muampo pero murag lain tanaw nga minsan drive nag-ampo. Murag ka binigyo na siya. Pero usa lang kabutang lang. Ang panguros usa ka na siya kapag ampo gyud. No? Pag-ampo. Ingon ini ang pag-ampo aba. Timan nga sa cross, no? Kita giluwas ta sa cross. Muna gibunyagan ta sa ngan sa Mana Espiritu Santo. Amen. God loves us, mga siya. Pero kada panguros nato sa paghikap nato sa kita resulti sa Lord, I love you too with all my mind, with all my heart, with all my soul, my spirit. So, ang kinapanguros nimo, recognize that you are being loved by the Lord and that you love the Lord with all your heart, soul, and mind. Kano-hana, kasing-kasing. It's a beautiful prayer, really. Kaya pag-ampo na, kapag-ampo man na, kinahanglan buhat nung ginasa in a very devoted or reverent way. Dili na kay ipanguros, ipangsiwilik. No? No, kuanta, magdaldali, whatever it is. You imbibe it. No? Imagine, mawala namin, it's a short prayer. Bisag, wala mo sulting uban, wapa ka mo exam. In the name of the Father, Son, of the Holy Spirit, Amen. So to imo nang gi-offer ang imuhang trabaho, ang imuhang exam, to the glory of the Father. In whatever you do it in the glory Father, Son, of the Holy Spirit. And whatever we do, usay buhaton na ito na ini, di man ni mahimo lang na, uban sa panabang sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Without them, wag gitay sa mahimo. Muna recognition na ito. Nato mga Kristiyanos, ang mga Katoliko nga nag-ampo, uban sa mga tinuhuan sa nagrosaryo, nanguros, nindot kay ni symbol na ito sa kitawag na ito, our love of God and God's love for us. Yung symbol sa ni sa pagdayag na atong pagtuog yun, na sa tinuhuan yun, nga there is 3 persons in one God. Ato nang gipadayag. Kada yun, panguros nato. Unya, kay cross man yung mga igsuon, di man symbol of love ni siya. So, likang panguros wag igugma. It has to be reverently out of love of God. Muna nga, kada panguros niya mo, blessed you ka. Mabitang panguros na ana, it brings blessing to you. Mag-blessing ang pare. Siguro kayo, mag-bless na siya. So, nasa diha. Kunya, hindi kayang pong ni Biyan Kaya ang cross, gulban, nabunto ni Kristo sa ang yawa sa cross, no? Ingon siya, when you make the sign of the cross, properly with all devotion, hell will tremble. Kurog ang impyerno kaya mahadlok sa cross. Manguros kita. Sa ngalan sa mga Espiritu Santo. Amen.